Sana all mo inom. Sana all ang baso iuli. Hagdaon kung tipakas sa kagahapon. Sana all nakaribo ang baso. Iiway ko kaningang dagitong nga dagom. Matay na. Aron makitaan ko ikaw pinangga kung nahandaw. Ano ron? Apan kung dili ko man ikaw makitaan pinangga. Ang langit akong hagdanan pangitaon ko ikaw. Matay na. Mga dagom mo panganod akong hinginlan. Sana all. Kay basin nagtago ka lang ilawom sa bangaw. Apan kung Master. dili ko man ikaw makitaan pinangga. Mulamig akong balik sa ginikanan. Sana all. Aron Sana nga to all, pangitaang balik katarungan. Kasi, chicks na to, pre. Grasya ako. Nga kung nga nung grasyang Nga nung ikaw akong siya. pinangga imo kong gibiyaan.